Baguio, padulong na musulod sa Philippine Area of Responsibility. Comelec magigtagbo uban sa kapulisan ug military. Ilang i-identify ang mga lugar nga posibleng adunay mahitabong kagubot karong eleksyon. Comelec offices gisugda na og baha sa mga kandidato nga mi-file sa ilahang Certificate of Candidacy. Mga sakop sa LP sa 1st District nga mokontra sa taga-alayon dili hatagan sa Certificate of Nomination and Acceptance. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan. Comelec magkigtagbo sa pulis ug military alang sa pag-identify sa mga areas of concern sa karong election period. Ang mga lugar nga adunay intense rivalry ug election-related violence sa nangaging eleksyon mao'y ilang tutukan. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Gipaabot lang nga mahuman ang tibok semana sa filing sa Certificate of Candidacy, una pa hingpit nga magtagbo ang kapulisan ug Comelec alang sa security plans and preparations nila alang sa eleksyon sunod tuig. Mag-agad ang Comelec sa tanang intelligence unit sa kapulisan aron masayran sa masayo nga panahon ang mga dapit nga kinahanglang ipaubos sa areas of concern. Bugtong pulis lang ug military ang nasayod kung unsang mga barangay ug lungsod ang nagkinahanglan ug hugot nga monitoring sa dili pa ang piniliay. So, dili ta kahimo og security plan ug wala tay mga information needed for us to determine kung asa ang mga areas nga posible nga mag-augmenta og additional police or military personnel. Sama sa gihapon kadtong mga dapit nga dunay intense political rivalry ug dunay electoral violence sa nanglabay eleksyon ang ilang tutukan. Hinuon, giklaro ni Castellano nga sa milabayng 2013 elections, wa nay natala nga kasamok ang ilang buhatan tungod kay napuhag na ang mga gun for hire nga naglihok sa Sugbo. Ma-prevent na po nato ng mga electoral violence, and we could prevent that with good security planning. Proactive dapat ang atong pulis o atong mga kasundaluhan. Dili ta maghuwat nga na ay mahitabo ay patamo react. So, Malaumon karon ng Comelec nga tungod sa pag-alyansa sa pipila ka mga politiko ug sa mga kapulisan nga mo'y magbantay sa kahapsay ug kalinaw sa nasudnong piniliay, mahimong mabuluko ng eleksyon sa 2016. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Ang anak ni Bukal Teddy Uwano nga si Jonky Uwano mi-file sa Certificate of Candidacy alang sa iyang amahan. Kini ang giaksyonan ni Jinky Rosit. Pasado alas 9 kaganiyang buntag, dihang miabot sa buhatan sa Comelec Provincial Office ang anak ni Provincial Board Member Thadeo Teddy Uwano nga si Jonky. Dali siyang misangat sa Certificate of Candidacy dili para sa kaugalingon, kundi alang siyang amahan nga si Teddy Uwano kinsaan naapakarunsod sa tambalanan tungod sa severe diarrhea. Si Uwano magpapili gihapon isip bukal sa 6th Distrito, ubos sa partidong 1 Cebu. So he was admitted at the Chongo Hospital about 5 days ago. So he was advised by the doctor na kailangan siya bed rest lang for the meantime. So filing naman, so ini-request lang siya nako na kung pwede ako lay mo file in behalf niya. Pero okay na siya. Gibutyag sab ni Jonky nga ugma pauntag gikatakdang mo file siyang COC ang iyang amahan apan gibasihan nila ang feng shui nga nagkanayon nga karon ang swerteng adlaw nila sa pag-file. Karong eleksyon, mao na ang katapusang termino ni Teddy Uwano o giklaro siyang anak nga moretiro na ang iyang amahan sa politika kung mudaog karong 2016. And let the younger generation take over ko no. Ikaw, sir. No. I have no plans as of the moment. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Mga kandidato sa Nationalista Party sa dakbayan sa Naga mi-file sa ilang Certificate of Candidacy karong adlaw. Kini ang giaksyonan ni Ray Pasaporte. Color orange ang misugat sa Pananaw Sud ug gawas sa simbahan sa dakbayan sa Naga. Atol sa usa ka masantos nga misa kaganihang buntag. Ang kandidato pagkamayor Attorney Christine Vanessa Chong
ug ang kumplitong line-up niini giubanan sa ilang dumadapig mihalad sa misa. Human sa misa miadto sila sa Comelec Naga aron muluso sa ilang sertifiko di kandidatura. Gipadayag sa Batan-ong Tiong nga dili na siya mabaguhan sa pangalagad. Sanglit tulo ka tuig na siyang nagserbisyo ubos sa liderato sa iyang amahang si Valdemar Tsong. Sa sinugdanan nagduha-duha unta siya sa pagtando nga mudagan sa pagkamayor. Kay nahibaw siya nga samok ang politika. Hesitation was always there. Kay tinuod work sometimes ang politika magud nga nang samok no. But ang Naga magud is my home. Ang nakatukmod yun ako finally was upon serious reflection o pag-ampong nga usa ra man akong pinayanan. Mga sa ko'y plano nga malhin no. So isip anak sa Naga na I really want the best for Naga. And I hope Wa nahatagig meaning ni Christine Vanessa ang color orange apan nagpasabot kini. Ang orange mao'y color sa Nacionalista Party ni kanhi Senador Manny Villar kinsa affiliated sa Alayon Party ni kanhi Kongresista Eduardo Golias. ang ako rag yung goal is very simple nga isip anak sa Naga dili na ko mauwawan or dili ko ikauwaw sa akong syudad, and I hope makakontribute sa development sa Naga po. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Kandidato sa One Cebu pagkamayor sa Dakbayan sa Mandawi ug mga kauban mi-file sa ilang Certificate of Candidacy. Si Lollipop Uwano Dizon nga sakop usab sa LP magkigatbang sa official candidate sa LP pagkamayor sa Dakbayan sa Mandawi. Ang report gisundan ni Ryan Sorote. Mitambong sa misa sa grupo ni Konsehal Lollipop Uwano Dizon sa St. Joseph Church ang gubernatorial candidate sa One Cebu Winston Garcia o running mate ni Risa Sun Ruiz. Kompleto usab ang slate sa mga Uwano nga gibendisyonan paghuman sa Santos nga misa. Gisugat sila sa ilang mga supporters nga dunay mga karatula nga andam na ang Mandawi sa babae nga mayor. Nagparada ang grupo paingon sa Commission on Election din dunay laing hutong sa mga supporters ang naghuwat. Way mga kakulian ang pag-file sa grupo nga nahuman pag alas 9:30. Katapusan nga may file si Consel Lollipop nga kung mapili may mahimong 11 babae nga mayor sa Mandawi. Katandem ni Lollipop si Beethoven Andaya na incumbent councilor. Magpapili ubos sa One Cebu pagkakonsihal silang Benjamin Basiga, Eduardo Monsanto, George Mendoza, Elmer Cabahog, Cesar Cabahog Jr., Erwin Heirosa, Emil Rosal, Procopio Villanueva, Malcolm Sanchez ug Maria Edita Montesa. Well, based on our surveys, okay, if this trend will continue, kung elections were held today, overwhelming ang pagkadaog ni Lollipop, no, ngayang team. Nagpagay ng sama nga piyesta ni sa Dakbayan sa Mandawi sa pag-file na sa grupo ni Lollipop Uwano Dizon nga katadawa. Kung inyo makita sa liyo na ay banda o ang mga supporters sa mga grupo. Human sa filing, duha kasayo ang gidalit sa grupo sa mga batanon ug ang usa ini ang jingle sa One Cebu. Giklaro ni Lollipop nga wa na sila gisuportaan nga National Party. As of the moment, wala pa tayo National Party. Kaya the same thing yapon ang One Cebu, wala pa sa gi-endorse kung kisa ilang president. Nagpasakop sa Liberal Party si Lollipop paghuman sa 2013 midterm elections. Matod ni Lollipop, kabubuton sa katawan sa Mandawi ang iyang pagkandidato. Pero of course, na-overwhelmed na with all the support sa itong mga Mandawihanon. Sana itabuan ni karon, and I believe nga ang mga taga-Mandawi mupili o kanang leader nga kanang kibaw sa ilang mga panginanglan and will choose one of their own. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Mga mukandidato sa LP sa Dakbayan sa Karkar nanumpa at ubangan sa provincial chairman sa partido nga si Governor Junjun Davide. Kini ang giaksyonan ni Jinky Rosit.
Formal na nga nanumpa kaganiha ang mga sakop sa Liberal Party sa siyudad sa Karkar nga gipanguluhan ni board member Raul Yayoy Alcoseba at tubangan nilang Gobernador Junjun Davide o Vice Governor Agnes Magpale. Si Alcoseba magpapili pagkamayor sa Karkar, inubanan sa iyang kandidato pagka-vice mayor nga si Badong Alionar. Kumpiyansa si Alcoseba sa iyang pagdagan batok ni Mayor ni si Puro Apura, labi pa kay gipaluyuhan siya og upat ka mga incumbent city councilors ug unom ka mga bag-ong kandidato nga pulos nagikan sa prominenteng pamilya sa Karkar City. I know nga si the mayor, si total mayor, o niya kita medyo wajuta underdog. But when I run, there should be winnability chance. Dili man ta magpataka og dagan, just like when I run. Iyang gipaybaw nga dagan siya og nadungog nga issue sa Karkar nga di pa niya mahimong iyagyag pagkakaron apan nag-una ini ang kasamtangan nga peace and order situation sa maong dapit. Talking about my security, you take yun as consideration kay dili man ta kuan yun hadlok mahadlok sila muna perception, dili lang kumusulti unsa kay these issues will be discussed thoroughly during the campaign period. Ang anak ni ini nga si Ramon Alcoseba mao'y mupili niya sa provincial board kinsa formal na sab nga miduso sa iyang COC kaganihang buntag. Di naman sa bago na itong politika kay dugay na ikuyo sa papa 12 na katuig, konsihal pa. No? So, dali na lang. Sayo na lang. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Mga sakop sa LP sa 1st District nga muhatbang sa mga incumbent nga sakop sa Ayon Party. Dili pa isyuhan og Certificate of Nomination and Acceptance. Kini ang giaksyonan ni Ray Pasaporte. Nagtuo si re-electionist Samsam Golyas nga desisyon sa Liberal Party didto sa kauluhan nga di suportahan si San Fernando Mayor Abby Canoy. Si Canoy mudagan sa pagkakongresista sa unang distrito sa probinsya sa Subo at bang ni Samsam. Matud sa congressman, ang Alayon Party nga affiliated sa Nacionalista Party musuporta sa Liberal Party standard bearer Maruhas. Ni-file na po with a CONA from NP and Alayon. So maybe LP decided not to give a CONA to any first district candidate. Gibutyag ni Samsam nga nihangyo siya ni Governor Junjun Davide nga walay isyuhan og Certificate of Nomination and Acceptance kun kuna sa mga sakop sa LP nga kaatbang sa ilang incumbent nga Mayor sama sa Minglanilla, Naga, Karkar ug Sibunga. Para patas, I think that dictates fairness. That dictates fairness because we are for Maruhas. We are for Junjun Davide. It dictates fairness na di lang settingan ni Mayo at Tagalog na ang among mga kaatbang sa mga incumbent na mayors. I would understand. Bisag ako ang lolo ang mudagan sa Talisay, I would understand na tagag ko na si JPR because he is the incumbent mayor. Si San Fernando Mayor Abby Canoy nga sakop sa Liberal Party gikatahong mitapon sa NPC. Ang akong gilantawan kung NPC siya unya ang iyang mga mayor LP, what will happen to LP because they look up at Abby Canoy man being the leader in the district. Kung ang ilang lantawon si Abby Canoy, kinsa man niya magda sa LP nga ang kaning LP nga mga lain-lain mga munisipyo ug syudad nagtuwa man ni sila maghangad ni Mayor Abe niya sana wala may tabo sa LP. Gipasabot ni Gobernador Junjun Davide nga wa na niya mahatagi og Certificate of Nomination and Acceptance si San Fernando Mayor Antonio Canoy tungod kay igo ra siyang misunod sa mando sa National LP nga si Kongresista Samsam Golyas mao'y ilhon sa partido. Wow, kaya tanaw nga mo issue si ang Liberal Party ikona for Mayor Canoy na ang suportahan niya si Juanman, si Congressman Golyas. So I think to be fair to the parties, none of them will be issued an ikona. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Gikan sa Red Alert, giisa na ni Police Director General Ricardo Marquez ang ilang alert status nunot sa nagpadayon nga filing sa Certificate of Candidacy.
Kagahapon lang gisugdan ang heightened alert status sa PNP. Di nagpasabot nga ilang lugwayan ang oras sa trabaho sa mga pulis lukop nasod. Pahugta na usab nila ang pagbantay sa mga vital installations. Nagpadayon usab ang assessment sa PNP ug sa militar sa mga posible nga areas of concern o hotspots. Matiwas lang ang risk assessment sa mga lugar paghuman og file sa Certificate of Candidacy sa mga managan sa eleksyon. Gitun-an pa usab sa mga PNP ang masayo nga pagpatuman sa gun ban isip pagpangandam sa piniliay. Well, na-deliver ng site Task Force Cebu yung major deliverables, and that major deliverable is zero incident. Usa ka seaweed farmer nga taga Tapilon Daan Bantayan magpapili pagka board member sa ikaupat nga distrito sa lalawigan sa Sugbo. Nag-inusarang miabot sa Provincial Comelec Office kaganiha ang 69 anyos nga si Oscar Monzales. Si Monzales kanhi manager sa usa ka kumpanya nga maoy supplier sa refined karajinan nga kuhaon gikan sa red seaweeds. Ang kapen 40 katuig niyang expertise sa maong trabaho mo'y iyang gamiton aron makatabang sa mga mananagat sa 4th District sa kun siya mudaog sa piniliay. Ako walay kwarta kasing-kasing na akong gigamit o Ginoo ra. Kaya ang akong intensyon di man para pamolitika, para mapagtabang sa mga kabos. Sa ikaduhang higayon, gibabagan sa majority sa konseho sa Dakbayan sa Sugbo nga kaalyado sa BOPK ang pagtuki sa supplemental budget sa Dakbayan. Kini ang giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Just a point of observation. Wa gihapon mahuman ang panaglalay sa konseho sa nag-ung-ung nga supplemental budget. Sa miaging sesyon, nagmagahi ang mga konsehal nga kaalyado sa BOPK sa pagtuki sa 2.7 billion pesos nga supplemental budget sa Dakbayan. Ug sama sa miagi, mao gihapon ang nahitabo usod sa Session Hall. Nangangyo ko sa ilang pasaylo tungod sa atong sobrang nga panaglalis nga wala gyud nato ma-deliberate ang atong supplemental budget number 1. Si Vice Mayor Edgar Labella, mipadangat siyang privilege speech din nangayo siya og pasaylo sa mga apektado sa pagsuspenso sa deliberations sa supplemental budget. Dako ang panghinaot ni Labella nga musabot ang mga apektado sa supplemental budget ug hatagan pa sila og igong oras. Unsa man unya ang mahitabo nga kung kada budget deliberation, whether supplemental or annual budget, na ana sa laing talpulano nga file o kaso, ato lang bang hunungon ang atong pag-deliberate sa usa ka budget, whether annual or supplemental? Human sa speech ni Vice Mayor Labella, nag-iyahay na og hatag silang mga komentaryo ang mga konsihal ug sama sa gilauman sa tanan ang mga sakop sa majority. Puros adunay rason aron babagan ang supplemental budget. We're actually prematurely deciding the case before the regional trial court presided by Judge Alexander Acosta even made an issue a temporary restraining order. And I doubt 101% if plaintiff Romulo Torres will be able to get an injunction today. Me, as stated by Member Gabuya also, as not a lawyer, number one, di ko mahadlok, Mrs. Chair. That's why, in my experience, nga nahitabo tong 20,000, wa ko ni dawat, Mr. Chair. So that's why, wa ko na-appeal. Samot na sa SB1, Mr. Chair, nga di good ko, Mr. Chair. Because, hadlok din ko anong kaso, number one. Human sa mainit nga diskusyon, nadesidiran nga ipaubos na lang sa botasyon kung muuyon ba ang kadaghanan nga libkason ang pagsuspenso sa supplemental budget. Ug sama sa miaging sesyon, ang majority wa gihapon niini misanong sa hangyo sa Vice Mayor. Sumala sa mayoriya, ilaon ang paabuton ang desisyon sa korte kalabot sa petisyon nga gisangat sa usa ka Romulo Torres nga mihangyo sa korte nga dili ipagamit ang kwarta nga halin sa SRP. Therefore, Mr. Chairman, ang ako rang hangyo sa taga-team Rama, no? Di ta magpakaroning no na nga wa tay partido, no? Amigo tatanan, suod ta. Ako rang hangyo, Mr. Chairman. I-defer una nato unless ang korte moingon nga pwede na magamit ang kwarta. So, atong aprobahan.
para way masakripisyo nga kaugmaon sa atong pamilya, Mr. Chairman. Kana ka, Mr. Chairman. We wanted to solve this problem because we want to have another source where we have already identified the sources, not SB1. Pero sa man, are we to blame? Now, is there a violation of the City Council for suspending the approval or disapproval of SB1? Is there in the local government code? That's none. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi, Steel News 5. Usa ka santos nga misa ang gipahigayon alang sa pagsaulog sa Birhen sa Fatima kagahapon. Ang misa gipanguluhan ni Monsignor Ruben Labajo sa Cebu Metropolitan Cathedral. Gitambungan kini sa mga estudyante sa University of Cebu, Cebu Technical School ug Salazar Institute of Technology. Lakip usab nga mitambong ang mga deboto sa Birhen. Human sa misa, gipahigayon ang prosesyon sa imahe sa Birhen, libot sa downtown area, dayon balik sa cathedral. Sa mga balita sa gawa sa nasod, inanay ng nahimong proxy war tali sa United States ug Russia ang nahitabong civil war sa Syria. Karong bag-o ang United States mitugot sa pagpadala og dugang armas sa militanteng pundok nga ilang gisuportahan sa pagkigubat sa mga sakop sa ISIS ug sa kagamhanan sa Syria. Ang Russia nagpaluyo sa kagamhanan ni Syrian President Bashar al-Assad nga gitabangan sa tulo ka militanteng pundok. Ang US pinaagi sa Saudi Arabia mipadala og mga US anti-tank tow missiles sa usa ka militanteng pundok nga ilang gipaluyuhan. Gawa sa Islamic State nga pundok, nagkigbatok usab sa kagamhanan sa Syria ang Army of Conquest nga adunay duha ka front ug suportado sa mga nasod sa Saudi Arabia, Turkey ug Qatar. Ang Army of Conquest gilangkuban sa Al-Nusra Front nga Syrian branch sa Al-Qaeda ug sa Arar Asham Front nga koalisyon sa pundok sa mga Islamist. Samtang Free Syrian Army nga suportado nga sa usab sa Saudi Arabia, mga kanhi opisyal ug sundalo sa Syrian Armed Forces nga midefect ug nagkigbatok sa kagamhanan sa Syria ug ISIS. Ang Russia nga mitabang sa kagamhanan sa Syria gipaluyan usab sa Iranian Shiite militia, Syria, Hezbollah ug Iraq. Gipaabot sa mga insurgents nga hatagan sila og anti-aircraft missiles sa United States aron sa pagkigbatok sa mga airstrikes nga gipanguluhan sa Russian Air Force. Inila og controversial Egyptian TV anchor nga si Ahmed Musa nagtuo nga video sa gubat sa Syria ang iyang gikomentaryohan. Iyang gidaig ang Russian military sa gihimo niini nga airstrikes batok sa Islamic State militant sa Syria. Iya pang gi-annotate ang nakit-an sa video sa pagkahingigo sa mga Russians batok sa ilang kontra. Apan ang video footage nga gi-broadcast sa iyang channel dili sa Russian airstrikes. Ang video gikan diay sa usa ka video game nga gi-upload sa YouTube 5 ka tuig ang nakalabay. Kini gikan sa video game nga Apache Air Assault nga gi-develop sa Gaijin Entertainment sa Russia nga gi-release niya tung tuig 2010. Ang TV anchor nagtuo nga ang video ebidensya nga sa military superiority sa Russia kung itandi sa United States. Gikahadlukan nga may tabo ang ikatulong intifada sa mga Palestino batok sa Israel. Ang unang intifada kun uprising na itabo niadtong December 1987 hangtod 1993. Ang ikaduha nga nagsugod niadtong katapusan sa buwan sa September 2000 ug nahuman sa tuig 2005. Gani gihulagway nga usa ka silent intifada ang mga gihimong pag-atake sa mga Palestino sa Jerusalem sugod niadtong tuig 2014. Pagkakaron misaka ang mga nahitabong kagubot sa Jerusalem tali sa mga Palestino ug mga Israeli. Niadtong Sabado, usa ka batan-on midunggab sa usa ka Israeli pulis human siya gipangayuan sa iyang ID. Nakuha ang video sa nahitabo sa may Damascus Gate sa Jerusalem. Samtang gitan-aw sa pulis ang iyang ID, kalit nga mitindog ang batan-on ug midunggab sa pulis. Gitabangan usab dayon og pusil ang 19 anyos sa mga pulis sa palibot ug namatay. Laing pulis ang samaran dihang aksidente nga naigo sa usa sa mga bala. Laing babay ug iyang tulo ka tuig nga anak nga babay namatay dihang nalumpag ang ilang balay atol sa Israeli Air Force airstrike sa Gaza Strip. Kagahapon dili mo menos tulo ka mga Israeli ang nangamatay dihang duha ka mga Palestino miatake na musil sulod sa usa ka bus. Usa sa mga Palestino na musil sulod sa usa ka bus, samtang usa nanunggab ug duha ka pasahero ilang napatay. Napatay sa pulis usa sa mga Palestino
samtang nadakpan ang usa. Usa-usab ang namatay samtang 8 ang samaran, dihang usa ka Palestino miligis sa 3 ka mga tawo sa usa ka bus stop. Migawas kini sa iyang gisakyan ug nagsugod og pagpanunggab sa uban. Killing 2 and injuring 4 others. Bagong gitudlo nga Provincial Schools Division Superintendent wala dawata ni Governor Junjun Davide. Sumala sa gobernador, wala siya makaila sa gi-appoint ug mas nakauyon siya ni Dr. Arden Munisit nga gipulihan niini. Ang aksyon giaksyonan, ang report giaksyonan ni Jinky Rosit. Sayo nga nag-courtesy call kaganang buntag sa buhatan ni Gobernador Junjun Davide ang bagong gitudlo nga Schools Division Superintendent sa Cebu Province nga si Dr. Rhea May Angtud. Sa iyang pagbiya sa maong buhatan, nagdumili kini sa pagluwat og pamahayag at tubangan sa mga tigbalita. Nasayra na lang namo gikan ni Davide mismo nga wa niya dawata ang appointment ni Angtud isip mo'y bagong mangulo sa DepEd Province. Alang niya, wa siya nakita nga problema sa kanhi head nga si Dr. Arden Munisit. So I told her na, I'm sorry really, Dr. Actor, kay ang among preference man yun is Dr. Munisit, no? Kay sa akong sulti niya, Dr. Munisit is performing very well. We have no issues against him. None of the officials here have issues against him. Yung anong ilisan man siya. Tungod ni ini, hangyoon ni Davide ang mga kadagkuan sa DepEd Central Office nga ipabilin si Munisit sa iyang pwesto. Matud sa gobernador, maayo ang nahimo nga track record ni Munisit sa lalawigan. Gani, wa siya makadawat og bisan usa ka reklamo gikan sa mga magtutudlo. If I were given a choice here between Dr. Munisit and Dr. I would go for Dr. Munisit. I've seen him perform already. May man siya yun, parang ako. Giingon nga overstaying na kuno si Munisit mao nga kinahanglan na siyang ilisan sa maong posisyon. Si Angtud mao ang kanhi Division Superintendent sa Cebu City. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. PNP Chief midayeg sa overall preparation sa kapulisan ug local nga mga organizers sa Asia-Pacific Economic Cooperation meetings dinhi sa Sugbo. Ang report giaksyonan ni Ryan Sorote. Subling nagtapok ang mga national ug local organizers sa APEC Ministerial ug Energy meetings dinhi sa Sugbo alang sa katapusan nila nga interagency assessment. Nanguni ini si PNP Chief Director General Ricardo Marquez inubanan sa nagkadaiyang mga regional directors ug commanders sa buhatan sa gobyerno dinhi sa Sugbo. Mato ni Marquez, nagmalampuso ng tanang mga komitiba sa paghimo nga magmalampuso ng APEC meetings. Well, na-deliver ng site Task Force Cebu yung major deliverables, and that major deliverable is zero incident. Gani, gipasigarbo ni Marquez nga nag-zero incident sila karon ug way nahitabong mga insidente nga may kalambigitan sa APEC. Nagpasabot kini nga tarong nga napangandaman ug na-execute sa matag-ahensya ang ilang mga tahas hilabi na sa seguridad ug emergency response. Awhag ni Marquez nga mapadayon sa mga ahensya sa gobyerno ug sa local government units sa Kabisayan ang nasugdan nila nga pagtinabangay. Siyempre palaging the greatest challenge is conquering ourselves, sabi ni Antonio Luna, di ba? So yung making sure that all the agencies involved gel, tapos maisama natin yung the cooperations with the community and other NGOs towards achieving a common goal. That's advancing our country's interest. Kumpiyansa si Marquez nga magmalampuson ang Sugbo kung ugali matagaan kiniglaing kahigayunan nga mo-host og laing mga international events. Tambag sa Chief PNP nga magamit unya sa mga organizers sa International Eucharistic Congress Enero sunod tuig ug sa matag tuig nga sinulog ang mga nabuhat nila sa APEC meetings. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Cebu South Bus Terminal nangandam na alang sa pagdagsa sa mga pasahero karong kalag-kalag. Kinigaksyonan ni Jinky Rosit. Duha ka semana sa di pa ang kalag-kalag a panangandam na karon ang management sa Cebu South Bus Terminal alang sa posibleng pagsugwak na sab sa mga pasahero nga mamauli silang probinsya. Matud ni Ramon Dumayak nga gisabutan na nila ang pagbutang og dugang security personnel nga moy mobantay sa kahapsay ug kalinaw sa tibok terminal. Hangyoon sa bunya nila ang LTFRB nga magbutang og mga special trips aron maoy mo akomodar sa gidaghanon sa mga sumasakay. Nakuha sa tagkuhan, mga additional spaces for possible accommodation.
Yet, inside the passenger waiting lounge, kaya mo problema na to, kay gamay naman yun ang itong area, may maprobahan itong expansion, no? Maybe Paninguhaon sab sa CSBT management nga wa nay pasahero nga mag-atang gawas sa terminal. I-identify na nila ang mga lugar kung asa nga dapit ipahimutang ang mga pasahero. no? LG used to maybe avail of these sorry buses. Gipasalig sab sa CSBT nga pagkakaron gi-convert na ngadto sa 3-phase ang air conditioning unit sa maong terminal. Alang sa Aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Laing bagyo nga Lando musulod sa Philippine Area of Responsibility. Gibanabana nga mulandfall kini sa Northern Luzon ang daghan sa panahon giaksyonan ni Ryan Sorote. Kadung na musod sa Philippine Area of Responsibility ang ikaduhang nga bagyo sa buwan sa Oktubre nga si Lando. Unang misod niya itong unang semana sa Oktubre ang bagyong si Kabayan. Dunay maximum winds nga 65 km per hour o paghagoros na 80 km per hour ang bagyo. No direct effect, hindi pa siya maka-affect. So ang nakikita natin dito, posibleng na mukusog ang atong hangin gikan sa southwest o sa west. Base sa 7 ka mga models gikan sa 7 ka nasod, mas taas ang posibilidad nga maglandfall kini sa Luzon. Suma sa forecast track sa bagyo, gibanabana nga molandfall si Lando sa Eastern Luzon sa mga probinsya sa Cagayan ug Isabela. Pagkakaron, wa kini makapekto sa Kabisayan ang bagyong si Lando ug pulos isolate rain showers ang sinati dinhi. Karong gabi or ugma, masinati na sa nason ang epekto sa bagyo nga dunay international name nga Kupo. Labas pa siya, layo pa siya sa atong PAR. So, ang atong forecast dire, that is tropical depression na sa international models, posible siya ng Maury curve. Dili na siya masulod sa PAR. Paingon pa sa Luzon ang track sa mga bagyo karong Oktubre, apan sugod sunod buwan, mupaubos na kini sa Visayas ug Mindanao. Gibanday ng sabkaron sa Pag-asa ang line tropical depression sa Pacific Ocean nga gi-forecast nga mulihok paingon sa Central Japan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Hola mga kapatid, mapasigarbuhong. Gipahigayon sa Teradyne Company ang grand launching sa pinakabagong tukod nga building ini sa Dakbayan sa Lapu-Lapu agig pagtimaan sa dakong kalampusan sa maong kumpanya sa natad sa pangnegosyo di lang sa Sugbo ug Pilipinas apan lukop kalibutan. Ang Teradyne mao'y nag-unang supplier sa mga automatic test equipment, lukop kalibutan. Kini naglangkob sa mga semiconductors, wireless products, data storage ug mga kahimanan sa electronic systems na mao'y nagserbisyo sa mga consumers ug sa mga industrial ug government customers ni ini. Ang maong kumpanya nagsugod sa operasyon ni ini sa Dakbayan sa Lapu-Lapu sukad pa ni atong tuig 1996. It's about creating job opportunities that is really relevant and it's really high-tech. So we provide more work for our engineering workforce. As you know, we have around 4,000 engineering graduates in Cebu. So that's where we give opportunities to them because it's a high-tech company. Well, we manufacture and sell automatic test equipment for testing the semiconductor electronics. And in Cebu, we repair all the printed circuit boards that go into those test systems. Ang bagong tukod nga building nila sa Cebu Lights Industrial Park sa Dakbayan sa Lapu-Lapu mao'y pinakadakong Teradyne facility gawas sa United States. Sukad sa pagkahimugso niini ni atong tuig 1996 dinhi sa Lapu-Lapu, aduna na sila kapin 600 ka mga trabahante dinhi og kasagaran nila mga engineers. Ug sa pagbukas sa bagong pasilidad niini sa maong Dakbayan, nag-agni sab kini og daghang mga bagong trabahante sa Sugbo. The greatest contribution is having a family-oriented business operation where everybody can work and have fun together. I think to the Cebu community, this company offers a tremendous opportunity for anybody who wants to do technical work and influence electronics all over the world. So even though this company is based in Cebu, it touches the world, and I think that's a great opportunity. Ang kalihukan, personal nga gitambungan sa mayor sa Dakbayan sa Lapu-Lapu.
Sa iyang speech, iyang gipadayag ang iyang dakong pasalamat sa mga kadagkuan sa Teradyne sa pagbukas ug dagkong oportunidad sa pagpanarabaho sa mga taga-Lapu-Lapu. My administration is always ready to help companies like Teradyne for doing business here. We're always around. And I'm always willing to help your workers, being my constituents. Atul sa pagbukas sa pinakabagong pasilidad sa Teradyne sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, multi-million-dollar sub nga balor sa pinakabagong equipment ang idalit ni ining maong kumpanya sa mga kliyente ni ini. Ug mao kadto ang naglangkob sa atong Happy News ug Lights Camera Action Showbiz karong hapon hangtod ugma ang mga igsuon alang sa walay karapusang mga showbiz chismis uban ko ninyo matag alas 7:30 hangtod alas 9 sa buntag Lunes hangtod Biyernes sa Rated JP sa Radio 5 101.9 News FM Cebu. Alang sa mga nag-unang Happy News ug Lights Camera Action Showbiz kini si JP Lauquatsera ang atong word of the gay nagkanayon. Kung di ka kayang suklian ang taong mahal mo, siguro wa siya'y sinsiyo. Agay! Ugmaw kanto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon ug konkretong solusyon. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!